kontrobersyang pagpanukmag atol sa duwa sa NCAA Season 98. Formal na nga midusog reklamo silang Benilde Blazers players Jimboy Pasturan ug Dane Davis ug physical injuries batok ang Jose Rizal University player John Amores. Sila Pasturan ug Davis nga pulos na sukmagan ni Amores sa Heavy Bombers niadtong Martes ni sangat sa ilang reklamo sa San Juan Prosecutor's Office. Kuyog nila ang coach sa Benilde Blazers nga si Charles Chu nga maoy nagsilbing witness sa gidyosong reklamo ug uban usabang legal counsel sa panghinaot niini nga si Chu nga wanay mahitabong susama ngadto. Nasagmuyo man og andam mo pasaylo apan alang kang coach Chu really could have been avoided if they were able to keep emotions a bit in check. Kami we felt it's a game one for us na tapos na sana, none of this should have happened, and in the end we have some guys punished, but I guess that's part of life, that's part of basketball. I'm just thankful na nobody else got hurt. So as disappointing as it is, we ask the team to just learn to forgive whatever happened, but of course we will still take the right actions that need to be done. Sa pikas bahin, nagtigi ang Benilde Blazers ug Perpetual Altas ug nakabot gyud sa Perpetual Altas ang tinguhang musaka sa team standing. Full bahin namang tubag-tubag nga pagpamunto sa player sa magsikag kahabig sa Altas ug Benilde Blazers. Apan sa katapusan, nalangkat gyud sa Altas ang kadaugan niini sa score nga 83-89. Busa mga kapuso, ayaw si Piata ang maaksyon nga mga duwa sa NCAA Season 98 live sa GTV.